Itong topic karon is about explanation of inerrancy. Explanation sa pagkawalay sayop sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo walay sayop. Kay Dios wala man siya sayop. siya masayop. So ang iyahang hang gininahawa nga maong pulong wala usay sayop. Inerrancy of the Bible. Ang pulong sa Ginoo walay sayop o nagpose siya sa quality sa freedom from error. Tingnan pa ni E.G. Inerrancy is defined By this word "inerrancy," we mean that the Scriptures possess the quality of freedom from error. They are exempt from the liability to mistake, incapable of error in all their teachings. They are in perfect accord with the truth. Matapanya, exempted siya sa pagka-mistake, dili siya masayup, usatanan yung katudluanan, perfecto siya sa kamatuuran. mao kini mga isuon ang inerrancy of the bible daghan mga tawo nga ingon sa nga ang bible ang pulong sa dios katong original nga manuscript nato siya yung mga sipiat sipiat kung nimo ang original nga manuscript ingon pa mga sipiat sipiat tungod kay tawo man ang gasuwat ni ani no sayop kana ang bible wala gid sayop bisan gamay ang atong topic karon is about inerrancy of the bible inerrancy of the scriptures now Explanation of inerrancy. Now, una-una, inerrancy or pagkawalay sa sa Bible, inerrancy of the Bible allows for variety in style. Nagatugot kini sa lahi-lahi nga style sa pagkasuwat. Lahi ang style sa pagsuwat ni John de Belov, lahi po ang pagsuwat ni Luke, lahi po ang pagsuwat ni Paul. Pero wala sila sa iyo tanan. Si John usaka ka-unlearned fisherman, ang iya style sa pagsuot, simple lang kay mangingisda man lang siya pero si Luke usa kini ka physician sophisticated ubag ka ang iya hanga paggamit sa iyahang mga words nindot nga pagkahan ay na siya mga vocabulary nga pang bright lang pang learned lang kay nagskwela man kini siya dili kang John nga simple lang ang style pero kini si Luke more sophisticated vocabulary educated person pero si Paul Pot, lahi po diya, ha. Ang iya nga style kay logic of a philosopher. Kung magbasa ka sa sinuwat ni Luke, mora ka gabasa sa Osaka pilosopo nga tao. Kabasa ka ng Romans, 1 Corinthians. Pagkita nimo ang logic ni Paul sa mga basa ka na diya. Ang iya nga pa-explain, didactic, deductive, mga reasonings ni Apostle Paul. Kining nga variations, wala kini siya nag-against sa teaching sa perfection sa Bible. Bisag lahi lahi sila og styles pero perfect ang ilahang style. Ikaduha nga explanation is inerrancy allows for variety in details in explaining the same event. Ang pagkawalay sa sa Bible gatugot kini sa lahi lahi nga detalye sa pag-explain sa usa ka event. For example, mga exod. Dito sa cross. Si Mateo ga-explain on sinahitabo sa cross. Katubit ang duha ka kawatan si Mateo gi explain nga mo ni sa kawatan sa krus, si Luke si Mark si John nag explain sila sa ilahang mga nakita na hebaluan nga nahitabo didto sa krus, kauban sa mga kawatan pero kabalo mo dili pare-pareha ilaha nga pagsuwat na similarities pero na po yung mga difference tanawar gud ninyo ha kung basahon nimo sa Matthew 27:38 o 44. Ang duha ka kawatan nagbugal-bugal kang Kristo duha gabugal-bugal kang Kristo. Pero pag abot dito sa Luke, ang isa na lang ang gabugal-bugal kang Kristo. Na ako na Matthew chapter 27:38 to 44. Then two robbers were crucified with him, one on the right, one on the left. Ambak 44. And the robbers who were crucified with him also reviled him in the same way o ang mga kawatan kauban ni Kristo dito sa krus, wala og too, gabugal-bugal sa iya, so samang pamaagi. Nga, kung ginoo ka, luwas sa iyong kagulingon, o kami. Pero mga ekson, kung basahan ni Musa Luke, lahi. Ingon pa sa isa kakawatan, one of the criminals who were hanged, railed at him, saying, Are you not the Christ? Save yourself and us. But the other rebuked him, saying, Do you not fear God? Since you are under the same sentence of condemnation and we justly indeed for we are receiving the due reward of our deeds but this man has done nothing wrong and he said jesus remember me when you come into your kingdom and jesus said to him truly i say to you today you will be with me in paradise now kung imong basahon mga igsuon sa luke ang isa kakawatan ni badlong sa isa kakawatan ayo pag ingon anak kay kita angayan ah, kita nga ilan sa ginaka kita pero kini siya walay sala ingon din siya Ginoo oh, kumuadto ka sa imong giharian hinumdumi in taon ako ingon din ni Kristo sa pagkatinuo sulti ko ikaw karong adlaw uban ikaw sa akong paraiso makita mo nga lahi ang Mateo lahi po ang Luke sa Mateo duha ang nagbugal-bugal kang Kristo sa Luke ang isa lang ang nagbugal-bugal kang Kristo ang isa nito oh mga igsuon ang Bible ba na isayop o wala Mayingan o da, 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 kita agad lagi. Naisayok. Kaya kung insakto pa ang Bible, di unta na mag -contradek. Ang Mateo o Luke, ang Mateo, doha ang nagbugal-bugal kang Kristo. Sa Luke, isa lang ang nagbugal-bugal kang Kristo. Mga egsoon, puros to sila insakto. Ulay sayop sa ila. Actually, unang-una, duha ang nagbugal-bugal. Pero, na-convict ang isa later, mo na nga ang isa na lang ang nagbugal-bugal. Ang isa nag-repent. Nituon na kang Kristo. Siya, doha na sa langit karam. Now, inerrancy allows variety in details. Pwede nga lahi-lahi sila details. Pero, isa lang ka-event ang ilahang nga gi-istoryahan. Nga naman, sabi niyo mga egsoon, lahi-lahi ba point of view ang tao? Example, naka sa crime scene. Ang isa, dali naglantaw. Ang isa, dali naglantaw. Kung iimo mo silang i-interview, dili gina sila words. Sabi nyo, matod pa sa Osaka book may tungod sa kaso-kaso. Kung adunay lima ka witnesses pagkatapos ang ilang mga tubag sa judge o baka sa another abogado, same lang yun. Agoy ka questionable. Posible, gibriefing ko sila nga mo'y dapat isulti. Nagkinupiyahay. Abi mo, di na madawat. Dako na siya o kanang question mark matod pa ni Adtong usaka na inabasa na akong abu. Ay, sumaragod mga egsoon sa klase. Kung pananglitan ang score ninyong lima, 95%, 95 ang inyong nakuha. Pagkatapos, pareha mong check answers, pareha mong wrong answers, kamong lima. Moingon ba ang teacher nga, good? O moingon siya nga, nagkinapiyahe man alin eh. ba? Diba? Kung uniform, basin ni noon, makita nga Di Dari mga iso, na lahi ilahe nga naman, lahi man ang, ang goal ni Luke, lahi po ng angle ni Mateo. Ang kang look, ipakita niya kung sa ang story, papaano naluwas tong isa ka kriminal, dahil ka Mateo, ilang ipakita nga kining duha ka kriminal, nagbugal-bugal kang Kristo. ingon na ba mga egsoon? So ayaw mo kalibog ha kung na mga certain passages sa Bible nga nag-contradict ko. No? Actually, wala na nag ingon pa sa Aquia Isler ako ang friend. ingon pa niya. Kung na ay nagkontradek sa Bible, ayo pagsulti nga, nagkontradek ang Bible. Ang ato lang utok siguro na ay contradiction, pero ang Bible wala ay contradiction. Wala sipiat ang Bible. Ang naisipiat ang ato lang utok. The way kita mo interpret, the way kita mo sabot sa pulong sa ginoo, na ay mistake. Ang Bible wala is mistake. Kita lang ang nagsabot mo ay na ay mistake. Ikatulo is, Inerrancy does not demand verbatim reporting of events. Verbatim meaning word by word. Sa Old Testament, sa in times of antiquity, matud pa sa panahon nilang Jesus Christ, panahon sa mga disciples, o nilang Jerome, katong the most famous Jewish historian, Roman Jewish historian, si Jerome, Flavius Jerome. Matud pa sa ilahang hanga time, It was not the practice to give a verbatim repetition every time something was written out. Meaning, wala demand nga word for word ang pag-quote sa Osaka text. Matod pa. Okay? Kung i-quote ko ni yung Montibuok ng Old Testament, kung mag-explain sila, taas magkaayo. Dili sa karon nga copy-paste, copy-paste. Inerrancy allows for departure from standards forms of grammar. Ang Bible walay sayop. Ingo din ko. Ang Bible walay sayop nganong naman lagi mga wrong grammar. ngano man lagi naay mga wrong grammar sa Bible. Abi nyo mga igson, lahi ang grammar sa Bible, lahi po ang grammar sa English. Dili na pwede i fit ang grammar sa English sa grammar sa Bible. Kay ang Bible is Hebrew o Greek literature samtang ang English o English literature, di ba? Now example, kung mag ka sa John chapter 10, Makita ni mo nga si Kristo, naingon siya nga, I am the door. pag sa verse 12, naingon na po siya, I am the good shepherd. Murag, ang illustration niya sa iyang self, sa verse 9, siya kuno ang door. pag sa verse 11, siya na po ang good shepherd. Murag man o na ay mixing of metaphors. Mixing sa paghahalin tulad. Mixing of symbols. Sa English, matod pa, dili na siya pwede, pero sa Greek, pwede kini siya classing style. kung mato ka sa James chapter 14 verse 26. Si Kristo ga sa Holy Spirit as neoma or usani second neuter meaning dili lalaki, dili babae. Neoma neuter. Ang balang espirito is dili lalaki, dili babae. So ang Greek word nga gigamit sa spirit is neoma. Pero yang refer ang neoma nga he ang mga English nga grammarian dili pwede di mo ingon ka sa usa ka neuter noun nga he kay ang he is masculine dapat ang gamito nimo it di ba it is a ball kay ang ball is neuter dili siya laki di pud siya bai dapat it pero ganay og oh, makita nimo si Marisa of course babae man si Marisa ang gamito nimo nga pronoun is she si Dongkoy, oh, Laki mas dongkoy. Dapat ang gamiton ni nga pronoun is he. O kung neuter, uh, neutral, example, o oh, dahon. Ang dahon, kaya di man laki, di po na ba eh. Ang dapat nimo diha nga uh, pronoun is it. Di diba? ba? IT ba? IT. Dili ikaw na. Kung dili it. IT. It is a leaf. Hmm. O sa nakadahon. Pero pag abot rin mga isoon, Newma, ang newma, ang spirit is neuter na siya. Dili laki, di po ba? Eh, pero ang gigamit niya nga pronoun is he. He is a spirit. Ato hmm. At sa John 14.26 But the Comforter, which is the Holy Ghost, whom the Father will send in my name, he shall teach you all things. Awa? Apan ang Comforter, nga mao ang Holy Spirit or Holy Ghost, nga gipadala sa amahan, sa ngalan ni Jesus, kana siya, nga Holy Ghost, he shall teach you all things. He. the Holy Ghost is neuter dapat it on ta na ang gigamit kay he he shall teach you all things. my on bisan pa man ingon ana ang Bible wa giha poy sayop kay man ang Holy Spirit lahi ang Greek lahi ang Holy Spirit. So uh, wala say na nga so on dili pwede a nganlan ang Holy Spirit niya it nganuman. Ang Holy Spirit is dili isya botang dili isya power. Ang Holy Spirit is a person. Muna mm. nga higit ang gigamit sa iyahanya pronoun, he. By the way mga egsoon, ayaw mong tuwa ng doctrine nga Holy Spirit is just a fire. Ang Holy Spirit, wala daw siya emotion. Wrong! Ang Holy Spirit na emotion. Kabalo siya nga mahiubos. Ingon pa sa Ephesians 4.30, Ayaw ninyo pasuba ang balaang espiritu, si sa gipatikan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. kamoha gipatikan kamu sa balang espiritu kamu nagtuo ka Jesus Christ na nami marka sa inyong kasing-kasing tema nga kamu iyahan na sa Ginoo inigbalik ni Jesus tubuson niya kamu dalon kamu sa langit be na itatak na itatak na itatak uban sa langit wala tatak, dili uban sa langit o ikaw gitatakan ka sa balang espiritu privilege ka ayo ka nakadawat ka sa dakong pribilehiyo busa ayaw ninyo pasuba ang balang espiritu na my point is that ang balang espiritu masubo gayud siya na siya emotion. Nga naman, person man ang Holy Spirit. Busa, ang gamit niya nga pronoun is He. He is the Holy Spirit. Dili ka, it is the Spirit. No. It, kung niya, it is a Spirit, kana, kana siya, it, ang third person sa Trinity, it ang gamit nimo para sa iya ha. Agwe ka, imong mong ginaingon nga, ang Holy Spirit is just a power. Mura siya butang, mura siya dahon, mura hangin, mura siya anak lang. No, no. Yes, daw hangin siya, kay Spirit good siya pero he is a person. Thank you so much for watching. This is the Truth Bible Program. Bye-bye and God bless everyone.